Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Shit. No! Kalit lang gamiyon ang akong sakyan. Ang akong sakyanan. No. Dilimay mo. Si Christine. Nabala ka ng krus, Christine. Dilimay mo nga mo palyar ka. No! Damn! Suway na kong tanong magina. God, kung sa tanang higayon, karon ka magi mo palyara. Yan na, unsa ba? Ayaw ang luwag ang pahimongte. Naglagot ko, Lola. Ngit-ngit na sa gawas pero wapagin sila maabot. Wapang mabalik gikan sa hain silang ispidnoha paingon. Ay, miubad ka unta aron masayod ka. Gipugnan ko sa bayot buang ganina, Lola. Hinungdan nga wa ko makasunod. Buisit! Gipasidan anta kang daan kagabi. Giingnan ta kang paspase ang imong lihok. Di ka ba himong magpapil din ni Christine? Pero unsa naman ni karon ha? Unsa na? May mo ba, Lola? Don't blame me. Basula ang bayot buang nga pipugong nako kaganina. Sa sunod no, lundan ako og sabon ang iyang sikwati aron mo buwa ang iyang baba. Sabon? Nganong sabon man? Oh, ang sabon mas maayo, Lola. Bitsin. Shit. Shit! Wapagid mi akin din napita. Mingaw kay din Ug ako'y mapamalihog sa pagpatawag og mekaniko. Alas 9 bilis kape. Christine. Si Christine worried kay ron. Biyan ko na lang ni kuskinan. Magkinay lang kong lakaw balik sa lungsod. Basin ug may makalabay na ko. Ug magkapasakay pa yung nito. Kalagot. Yan na, hunungin ako nun na, be. Ako na'y bahala na diya sugasan, be. Lula, unsa nang orasa? O pagyapon sila mabalik. Tingalig unsa na ilang gibuhat, Lula? Tingalig nag-hotel sila. O tungod lang, anak, buatras ka na. Kisa nag-ingon. Naglagot lang ko naguna-una. Buiset kaayo, makalagot. Lula, dili ko gustong may laing babae nga musikit ni Facundo. Ako ra si Facundo, Lula. Ako rin mahimo mukupot niya, mukapyot niya, muhaok niya, Unsay sumpay, ha? Ay na lang. Oh, halimuot! I can't take it anymore. Hindi na matabang ang kalimuot. Electric fan, please. Pay-pay, karton, o bisan unsa nga makaproduce og hangin, please. Please. Maglisod ako ginawa sa kalimuot, please. Wala na tanan mong ginganlan. Why special treatment din Kabuangon ako sa kalimuot. Hoy! Saan na yung buhat? Hoy! Mauna nindapita, sir. Yes, salamat sa pagpasakay ha. Way sa pa yun, sir. May kay natimingan ita kagikan ko sa pikas lungsod kay bitde sa kong apo. Unya, dito ko miagi kay dool ra. Shortcut. Mingaw-mingaw lang yun to ditong lupita, sir. Kulay kayong mga gito lupita.
Mao ba? Oo. Well, glad nga may shortcut ka. Sige, manawag na ko. Time pa. Sirado naman ang maong kananan ng imong gingon o danawa. Oh, Muragwa naman na tao diha. Sa'yo ba yan ni Manila mga tindahan din sir? Mingaw naman ni sa City pa lang. Pauli na tingali ito sa Ma'am Christine. no. Wasa may baw ko nun saon pagbalik sa sinda. Kinalaga makita na ko sa Christina. So yan ako sa pagpanuktok ang tindahan. Mamasin ko nga may nahibilin nga katabang niya sa sold. Oh, God. Wag yung tao lagi sir kay kung naa pa, baysa nagkatog pa, makamatag yung kakusog sa imong tinuktukan. Asan ako pangitaon sa Christina? Sa merkado? So yan ito balik sa merkado? Dali, sir, sakay. Ubanan tagas pagpangita ni Ma'am Christine. Naribot na nato ang merkado, sir. Ingon man ang dool ng ining dapit, pero wag yun na to makit si Mama. Uy, Oh, God. sa tangan o mga sakyanan, sir, basig na siya dito. Nagita dito kanina. Wala siya makita. Basig nagkabaiwas lang mo, sir. Ato lang suwayan. Kung wala siya makatultol balik sa sinda, basig may pauli na sila. Unsa? At kunin ko no, sir, kunin ka na, suway kong tawag sila, sir. O baka ha, imong apason. Ha? Muna kag nag-uulog. Batang gamay nga wa sila. Nga untad ako naman itong imong ipangita. Love ni mo, sir, no? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!